paminawa ra gud ninyo kining wali sa usa ka Seventh-day Adventist nga kadto ko nung musimba og Domingo maimperno atong paminawon. Sayon ra man gitab ko ng kamaturan. Nag-ingon sa Ginoo nga naa ko'y adlaw nga gihimo nga mao ang adlaw Sabado ug mao ni ang akong gipanalanginan, gibalaan ug mismo ako ipahulay. Mao na ipayag Ginoo. Kanang adlaw sure gid ko nga panglangit kinasya. Tungod kay naghatag og tulo ug ang Ginoo nagtudlo nga mao gid na ang akong sugo. Karon kay Domingo naman ugma, daghan naman pud ang musimba nini. So natural kay kung unsa gani nga pagtulon-an nga bakat nga wala sa Bible, daghan ang matuo. Daghan gid ang matuo, daghan ang maimperno. Kay mahimong bakat ang Biblia nga way maimperno. So matod pa niya ang pagsimba kuno sa Domingo daghan kunong maimperno. Kini siya nga magwawali naghimo og konklusyon nga iya-iya lang. Mura pod og nasayod siya sa kaluwasan sa tao. Wala siya masayod nga daghan pong mga sabadista nga maimperno. Ay kung giingna nga pag sabadista ka, automatic malangit ka. Mga kaigsunan, ang pagsimba sa adlawng Domingo mao kana ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kaya ang paglaom sa Kristiyano mao man ang pagkabanhaw sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto 15:14 ngadto sa 16, kung si Kristo wala mabanhaw, kawang ang ato ang pagwali ug pagsimba. Ug si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo. San Mateo 28:1-9. Unya kanang maong adlawng Domingo sumala sa buhat 2 mao nang adlaw diin ang Holy Spirit nagpakita og ni hatag og giya sa simbahan sa adlaw nga Pentecostes. Busa ang Domingo maoy gi simba nga panahon, maoy ting simba nga panahon sa mga tumutuo ni Kristo. Kay ang Sabado sa Hudiyo man na. Mao na atong konklusyon, mao na ato ang reaksyon. Daghang salamat.